Lugar ng Manong. Manang, naray mong tambal. Salamat sa pagatiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Bueno, kumusta na mo? Ato gipanghinaot nga naa kamo sa mayong panglawas, maingon nga magmoswagon nunya ang inyong kalag ug ang tibok ninyong pamilya. Kini si Pastor Chris Baclaris mohatod kanusab kaninyo ug usa ka oras nga pagtuon sa balang kasulatan uban sa pagpanubag sa inyong mga pangutana pinaagi sa text o sa tawag. Ako dakong pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, ilalon sa pagdumala usab sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma ug kang Sir Jimuel Almocera nga sila mao ang nagdumala sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. Bueno, sa di kita maglangan, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo samtang kita magampo. Salamat Ginoo sa imong pakiguban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. Ipadala imong balang espiritu magagiyas matag usa kanamo nga among pagatun-an ma-apply sa matag usa kanamo kagalingon. Salamat o Dios imong pagdungog sa among mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, daghang salamat usab sa mga text questions na mga ubay-ubay nga mga text questions gani nahadlo kita karon kung mahuman ba kanato na dili. Pero nagasiguro kita nga mabahawan kita og mga pangutana niini. Pero bisan pa man tagaan gyapon natong priority ang mga gapanawag live dinhi sa Cagayan de Oro City sa Hope Channel og kini nga mga butang ato gipasalamatan mga kaigsunan sa inyo usab nga mga suporta og alang sa inyo nga mga pangutana live itawag lang ang cell number nga naa sa inyong screen 0916-557-4777. Usbon ko alang sa nagtamog sa FM 0916-557-4777. Daghang kay gatamok ani nga signal pinagi sa FM. Gani mismo pastungang gabi ilang gina-play muna nga uban mangutana nga ang kini diay pangutana pastor gihimo diay sa pagprogram sa gabi nga tungang gabi. No, ang ato schedule igsuon dati 6 to 7 pero karon atong gi-adjust to 5 to 6 no. Kada Martes o Huwebes alas 5 ngadto sa alas 6 matag Martes o Huwebes. So gano rin mga replay nga inyo makita usab sa buntag o bisan pa man sa gabi tungod kay tamukon mo usab ni sa ubang mga signal sa mga FM station no. Bueno ang ato nga mga punto gipahbiyaan nato ta atong
pagsaysay may tungod sa Trinity. Dili nato gakahuman ang atong eksplikasyon tungod kay tagaan maging natong priority ang mga pangutana pinaagi sa mga tawag sa cellphone. Gani bismo karon kung manawag mo ato gyapon ang tagaan og gitawag natong pagtagad. So atong na-deliberate katong niagi ang mahitungod sa Trinity, especially gi-focus nato sa Holy Spirit kay mao man gid ni ang kasagraan nga ma-question sa mga tao kung ang Holy Spirit persona ba, gahom ba sa amahan o sa anak, o baka unsa ni siya nga klase. O ato na pamatud-an nga kini siya usa ka persona tungod kay aduna ni siya salabutan, adunay kabubuton, adunay reasoning, adunay judgment, o aduna sa siya mga decision, no? When in fact ato nakbasa dito nga ang Holy Spirit usab atong ampuan, no? Alala mo ampo sa usa ka tawo nga walay hunahuna, walay kasing-kasing, walay pagsabot, moampo gyud ka ang adunay pagsabot. So therefore ang Holy Spirit usab usa ka persona ug ato sa nangabasa sa daghang mga bersikulo nga atong gi-present tong niagi. When in fact aduna kitay basahon usab karon nga ang Holy Spirit tudo na siya gugma. Ang tao nga walay gugma igsoon dili na siya tao, no? Ang mismo pamangani usahay ang mga tawag nato og mga mananap aduna sila'y pagbati dili gugma sama sa na-experiensyahan sa tao, pero aduna siya something nga diin mo attract ang matag usa ka opposite sex niini. Now, ang pangutana, ang Holy Spirit aduna ba siya'y pag-exercise usab sa iyang nga gugma? Naigsoon ato kunon tan-awon sa Roma kapitulo 15 bersikulo 30 ug atong makaplagan ang gisgutan dinis wala ang kasulatan nga mga prinsipyo kini nga nagpamatuod nga ang Holy Spirit usa-usab ka persona. Okay? Unya ang ato nga mga bersikulo dinhi una, hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug tungod sa gugma sa espiritu. Igsoon kung dili siya usa ka persona, may gugma ba siya? Okay? Unsa may ibig kasulti sa usa ka linalang nga adunay gugma? Although dili nato siya makita, dili nato siya mahikap, pero pwede siya magpakita, pwede usab siya mapakita sa usa ka salampati, sama sa usa ka kalayo, o guban pa. O aduna siya'y gugma. Igsoon, unang ang uban, daghang pangmatuod nga, ang Holy Spirit kuno dili persona, how come? Nganong naa siya'y gitawag na tong gugma. Mismo pamagani usay mutugkad nis mga lalum kaayo mga butang, no? Mga kahibulungan nga mga butang. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11 aton tan-awon kung unsa gyud kini ang Holy Spirit, no? 1 Corinthians chapter 2 verse 11 adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi ug atong basahon. Ingon siya dinhi. Okay? 2:11. Matong pa niya ang bersikulo nagkanayon og atong basahon kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawas sa espiritu nga anaan ining tawhana maingon man usab walay bisang usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. Walay makasabot sa hunahuna sa Dios gawas sa espiritu. Napangutana, kung ang espiritu gahom na sa amahan, nganong mingon pa man siya nga walay makatugkad sa pagsabot sa hunahuna sa Dios gawas sa espiritu nga ang espiritu mao naman kana ang gahom sa amahan. So makita nimo dinhi usa kini ka separar nga persona. Although gitawag og espiritu sa Dios, para gud sa gitawag og anak sa Dios. Ang pasabot pag iog anak sa Dios, ang anak mao na ba na ang amahan? Dili. Sipara sila nga persona. Pag ingog espiritu sa Dios, nagpasabot basab nga mauna na ang amahan? No. Okay? So ato makaplagan nga aduna kining espiritu mutugkad sa lalom nga mga butang sa Dios. O kinsay makatugkad sa lalom nga butang sa Dios. Dios ra gyud. Mismo manulunda dili katugkad sa lalom nga butang sa Dios. Niya kining Holy Spirit, mutudlo ni siya. Kung dili pa si persona, how come nga makatudlo siya? Di magi katudlo ang iring, nga naigininhawa, mulihok, nailawas, di sa katudlo ang iro, ang makatudlo ang tao. Pero naa pagyoy labaw sa tao, nga mutudlo ngadto sa tao. Okay? Ug ato na tan-awon ang Roma, 8:26, sa atong tistingan, no? Roma, Kapitulo 8, versikulo 26. Og mao ni gingon sa balaang kasulatan. Sa ingon usab nga paagi, ang espiritu mutabang kanato. Unsa? Ang espiritu mutabang kanato. Nabaday
dili personang mutabang. Ang iring magani di kay katabang sa tao na ay mutabang nga murag limitado lang, naiilaga ilang gukurot, pero basically kung mangayo kag tabang kay hapit ba ka mahulog, di na sila katabang. Pero ang makatabang katong persona, now, nag-ingon din nga ang espiritu mutabang sa tao. Therefore, ang espiritu, dili siya usa ka gahom lamang. Usa ka siya kagitawag na tuog persona. Yan sa ingon niini, sa ingon usab nga paagi, ang espiritu mutabang kanato sa diha nga magmaluyahon kita. Kinsay nagdasig nato ang Holy Spirit. Usay kanina bang Holy Spirit neglected kayo sa tao. Mag-ampo kita, malimtan na nato pag-apil ang Holy Spirit. Ang ato nga mention, ang amahan ra ug ang anak, pero ang persona sa pagka-espiritu na ana siya. Okay? Dito sa gitawag sumpay. Kay kita ugod, okay, matumpan niya, dili man makamaong mo ampo sa hustong inampuan. Apan ang espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang laglob nga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Uy, muapil siya pagpangamuyo. Muapil siya, musulod siya sa atong galamhan. Mu-impluensya siya sa atong unahuna o kasing-kasing. Mutudlo siya kung unsaon nato sa pag-ampo sa saktong inampuan kay kita dili man mahibalo muampo. Okay? Now, 27. Og siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing. Mao nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao na sayod kung unsa ang unahuna sa espiritu, kay ang espiritu magapangamuyo man uyon sa kabubuton sa Dios alang sa mga balaan. Kita ni mo igsoon kung unsa kalalom ang mga pamaagi sa Espiritu Santo. O ang Espiritu igsoon diha nandaan bison pa sa paglalang. Mabitaw nga ang atong nga suito karon is Trinity, o diha sa Trinity igsoon atong makaplagan nga kini sila tulo aktibo, apil sa pag-create sa kalibutan. Walay question about sa amahan, wala say question sa anak, kay klaro og tin-aw, daghang bersikulo nga nagpamatuod nga ang anak usab nagabuhat sa kalibutan. Pero ang espiritu naa ba ka siya? Nga? Kay ang record magud sa creation igsoon na sa Genesis chapter 1. Sa Genesis chapter 1 igsoon na asad gisgutan diri. Okay? Kay sa bersikulo 26, unahon nato sa bersikulo 26 nagingon. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Buhaton nato, that is plural. Ang tao sama sa atong dagway, plural gyapon na siya. Ang uban miingon nga manulunda ang kauban kuno sa Dios. Ngano di ang manulunda kabalo di mo buhat og tao. Kung magbuhat kog computer, mangimbitar ba ko nimo kung di ka kabalo bubuhat og computer? Galangan-langan lang. Kung mubuhat ko og lamisa, kinahanglan mo imbitar ko kabalo sa kamuhimog lamisa. Kabalo ka mamanday. Napag-ingon sa Dios nga buhaton nato ang tao. Ang buhaton ang tao ba kinsa iya mangimbitar? Ang katong kabalo mo buhat og tao. Walay manulunda sa langit igsoon nga kabalo mo buhat og tao. Ang yawa igsoon dili kabalo mohatag og gininhawa. Dili kabalo mohatag og kinabuhi. Daghang bitaw nga matay mga dautan wa maginabanhaw ni Lucifer. Kaya ang pagbanhaw ni Lucifer nga di man siya kabalo mohimo og kinabuhi. Di man siya kabalo mohimo og tao. Kaya kung si Lucifer kabalo pa mo balik sa kinabuhi sa tao, ay kato si Napoleon Bonaparte wala to'y kamatayon. Si Hitler wala to'y kamatayon. Tanan dautan tao ay kamatayon. Bisag pagpila ka pagpamusil nga himuon sa mga dautan, mabanhaw lang gyapon na siya naman tagaan magkinabuhi sa yawa. Pero kaso ang yawa di man kabalo mohimo og tao. Di siya kabalo mohatag og kinabuhi. So pag-ingog buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, klaro kayo nga ang giimbitar sa Dios dili ang manulunda. Kinsa man ini siya ay simpre gisgutan diha ang anak. John chapter 1 verse 1 ngadto sa 3, sa sinugdaon mao na ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong ug walay butang nga nangahimo kun dili pinaagi kaniya. Now how about sa Holy Spirit? Kay Genesis 1:26 man gisgutan. Na dinhi ang active participation sa Holy Spirit imo makaplagan. Sama ni pananglit, Genesis Kapitulo 1, versikulo 2. Okay? Nagingon din Og ang yuta awaaw, og walay sulod, og ang kangit-ngit diha sa ibabaw, sa naong sa kahilagman, og ang Espiritu sa Dios,
naglihok sa ibabaw sa naong sa tubig. So, ang gitawag nato og Espiritu sa Dios. Ruach Elohim. So, meaning to say, naak dini sa gitawag nato og kahiladman, Espiritu sa Dios, nagalihok ibabaw sa naong sa mga tubig. Imagine na biyan ang kalibutan sa sinugdan igsoon, puno ba sa tubig. Gibahin lang. Unya ang Holy Spirit na adya galihok. Wa ta kabalo kung unsay iyang gihimo kay wala man ta didto. Pero atong nahibaw-an nga na-record diha sa Salmo 104 bersikulo 30 nga apil di ay ang Holy Spirit sa pagparticipate dito sa creation. Okay? So naalagi ang Trinity. Okay? Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Okay? Niya ato sa makiplagan nga ang okay, ato sa bugtuon kay natay caller. Dawato nato atong caller si Juvenel Nob. Okay, go ahead Nob. Hello, Pastor, may hapon. Maying hapon usab. Pastor, na ko'y pangutana, Pastor, about sa Levitico 23. Okay. 23 city. 23 City, may tungod sa Feast of Unleavened Bread? Unang adlaw. Sa ato pa Domingo ni. Okay. Ato kani imong gipangutan na about ni sa Feast of Unleavened Bread. Ang bersikulo 5 nagisgot og Passover, bersikulo 6 City 8:9 ngadto sa 11 nagisgot na siya og Feast of Unleavened Bread. Now kining 23 sa Levitico puro na fiesta ang gisgutan dinhi. Una, Passover, ikaduha, Feast of Unleavened Bread, ikatulo, Pentecost, ikaapat, kining blowing of the trumpet, ikalima, Day of Atonement, ikaapat, Tabernacle. Now, kining Feast of Unleavened Bread mo ni ikaduha nga fiesta after sa Passover. Ang Passover igsuon pag-isilibrar na sa pirmirong bulan sa kalendaryo sa Hudiyo nga munang gitawag og Abib or Nisan. Ang Abib isilibrar ika-14. Bantayan ako ning hisgutan ng Passover kay continuous mangguni siya. Okay? Akong basahon ang Passover. Nagingon diri. Nagingon dinhi ang bersikulo 5. So nang bulan sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa taliwala sa duha ka hapon mao ang Pasko ni Jehova. Meaning sa ika-14th day of the month, ika-14 ka adlaw niya ng bulana sa unang adlaw o unang bulan sa kalendaryo sa Hudiyo. Ihap ka og 14 mao nang Passover. Pagka ika-15 mao nang Feast of Unleavened Bread. Pero ang Feast of Unleavened Bread isilibrar 7 ka adlaw. Okay? Ang unang adlaw sa pagsilibrar sa Feast of Unleavened Bread, mauna ang after sa Passover, ang ika-15. Mahuman dito sa ika-22. O ang pirmirong adlaw sa Feast of Unleavened Bread, adunay balaan panagtigom. O ang katapusang adlaw, nga mong ikapito nga adlaw, dili sa simana kundili, gikan sa Passover, mauna ang gitawag nato og balaan gyapon panagtigom. Basahon ako og sabta. Nagingon ni sa versikulo 6. Og sa ikapulo og 5 ka adlaw ni ining bulana, ika-15, mao ang fiesta sa mga tinapay nga walay libadura. Okay? Feast of Unleavened Bread. Alang kang Jehova, 7 ka adlaw magakaon kamo sa mga tinapay nga walay libadura. 7 ka adlaw. Nya sa 7 ka adlaw nag-ingon dinhi sa ika-7, verse 7. Sa noona nga adlaw, kamo adunay usa ka balaan nga panagtigom. So sa first day didto sa Feast of Unleavened Bread, dili first day of the week walay first day of the week diri. First day sa pagsilibrar sa Feast of Unleavened Bread. Meaning, human sa Passover, maunang first day, dili first day of the week. Kaya ang imo pangutana, mao ba ning unang adlaw sa semana? Dili kini unang adlaw sa semana. Unang adlaw sa pagsilibrar sa fiesta sa tinapay nga walay libadura. Sa noon nga adlaw, kamo adunay usa ka balaan nga panagtigom, walay bisan unsa nga buluhaton, okay? Nga inalagad nga pagabuhaton ninyo. Apan magahalad kamo kang Jehova sa halad nga ginasunog sulod sa 7 ka adlaw. Sa ika-7 ka adlaw mao ang usa ka balaan nga pagkatigom, walay bisan unsa nga buluhaton. So meaning to say, naay duha ka special celebration sulod sa usa ka semana. Ang unang adlaw sa Feast of Unleavened Bread ug ang katapusang adlaw
sa Feast of Unleavened Bread nga mo na ikapito. Pero dili na siya ikapitong adlaw sa semana. Kay kung ikapitong adlaw sa semana, gibasi unta igsuon diya sa semana. Kaso gibasi asa sa Passover. Ika-14 Passover, ihap ka. 1, 2, 3, 4, 5. Ika-14th day sa first month. Sa kalendaryo sa Hodiyang nga Abib, mauna ang Passover. Pag ika-15, maunang Feast of Unleavened Bread. Ang ika-15, maunang unang adlaw sa pagsilibrar sa Feast of Unleavened Bread. 7 ka adlaw o sa ika-7 ka adlaw na nasay balaan nga panagtigom. So dili kini unang adlaw sa semana, dili sad ni ika-7 adlaw sa semana. Kini siya gitawag nato og unang adlaw sa pagsilibrar sa Feast of Unleavened Bread. Okay, paluab Brad Nob. Brother Nob. Oh, murag nawala na si Brother Nob, no? Ang gwapo ang tatog makapaluap ka kung na kay nalibgan kay kini man na record sa Leviticus kapitulo 23. Hello, Pastor. Sige padayon Brad Nob. Pastor, kining sa Josue 2:11, unsa man ning mga adlaw ang igpapahulay nga gipahunong? Dili Josue, Osyas. Osyas Okay. 2:11. Okay, dagan salamat igsuon. Kaning Osyas 2:11, okay? Atong basahon ang Osyas 2:11 aron masabtan sa mga tao kung unsa kini. Okay niya. 2:11. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, okay? Ang iyang mga fiesta, ang iyang mga bag-ong bulan, og ang iyang adlawng igpapahulay, og ang iyang tanan nga mga maligdom nga pagkatigom. Now, pangutan-an ni, unsa ni nga klaseng nga hunong? Hunungon ni siya kay walay pulos? Hunungon ni siya tungod kay sulungon sila sa mga kaaway? Kay nga ni mong igsuon, kung iyong kalugar nga hunong ng adlay pagpulay, apil na niya na ang balaang pagkatigom. Apil niya na ang paglipay. Di na ta maglipay, ani. Di na ta mo katawan ini. Di na kita mo smile ini. Kaya naging man ini, o pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay. Musugot bataan nga, di na ta malipay. Nga, dili kita musugot. Na kumingon ta nga, wala nang adlay pagpahulay, inya mingon sa ta nga, padayon atong lipay, nanimo nang unfair, ato lang gipili-pili ang ipahunong. Gipahunong ang adlay pagpahulay, nagpadayon ta sa atong kalipay. Basahan ko o pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ug ang iyang fiesta, ug ang iyang mga bulan, ug ang iyang adlong ipagpahulay. Ang pangutana mo ni, nganong pahunungon man siya? Tungod kay kining sugo away pulos? Dili. Pahunungon ni siya tungod kay ang mga Israelites tugyan na sa Dios ngadto sa mga kaaway. Ug sa unsa nga paagi nga kini mahunong, sulungon sila sa mga kaaway. Basahon natong ikaduhang Kronikas. Okay? Pero nahitabo ni igsuon kining bersikulo 11, nahitabo ni mga 755 BC up to 725 BC. Kay paatras man ang ilang mga gitawag natong kalendaryo kaniadto. Yan ang panahon na. Pero kini sa igsuon, sa diyang gisulong siya, kabantay mo, kining Osyas, okay? Tapad ras sa gitawag nato Daniel, wala ba mo nakamatikon niya na? Kay kini si Osyas igsuon, naani siya sa mga time during usab sa time ni Daniel. Unya, gisulong na ang mga Babylonians ni ining panahon na. Atong tanawon igsuon, ikaduhang Kronikas. Okay? Abarin ninyo ang inyong balang kasulatan, ikaduhang Kronikas. Okay. Mo man ni siya kaning Lamentaciones, mo ni siya nga mga time, Daniel, mo ni siya nga mga time, Hosea, Osyas, mo ni nga mga time. Okay, 36, aritas 36. Okay, atong basahon aron atong makaplagan ang mao nga mga punto. Okay, na siya diri. Sugod ta sa gitawag nato igsuon og bersikulo 17. Busa iyang gipadala kanila ang hari sa mga Kaldianhon nga mipatay sa ilang mga batanong lalaki pinaagi sa pinuti diya sulod sa balay sa ilang balaang pulianan ug walay kaluoy sa batanong lalaki kung ulay kung tigulang mga tao kung uban ug uban pa.
Okay, unya bersikulo 19, 18. O gidala ang tanang mga sudlanan sa balay sa Dios, dagko og gagmay og ang bahandi sa balay ni Jehova og ang bahandi sa hari og sa iyang mga prinsipi nga tanan kini iyang gidala ngadto sa Babylonia. So mao ning panahon na igsuon nga na gisulong. Unya sa bersikulo 21 nagingon siya, aron sa pagtuman sa pulong ni Jeremias si Jehova pinaagi sa baba ni Jeremias. Okay, usmo ko. Aron sa pagtuman sa pulong ni Jehova pinaagi sa baba ni Jeremias, hangtod nga ang yuta makapahimulo sa iyang mga adlaw nga igpapahulay, kay ingon sa kadugayon nga kini magapabilin nga kamingawan kini nagbantay sa adlaw nga igpapahulay sa pagtuman sa kapituan ka tuig. Mabitaw nga 70 years ang ilang pagkaulipon. So dinhi nga context igsuon, wala na sila kasimba, wala na sila kaalagad, munang ang Lamentaciones, versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 6, ngadto sa pataas, nga gitawag nato og hikalimtan ang iyang adlaw pagpahulay, tungod kay nining mga panahon na, ulipuno na sila sa mga Babylonia. So meaning to say, naundang in the sense nga giilog na ang ilang nasod. Di na sila ka-practice ilang pagsimba sa Dios, di na sila ka-practice sa gitawag natong Passover, Feast of Unleavened Bread, tanan nga mga pagsimba nga ilang ginahimo mismo pa sa adlaw pagpahulay, mao ni nga term nga niingon pahunungon ko. Siyempre, unsa pa may ilang kalipay nga naulipon man sila. Pero human sa pagkaulipon nila, gibalik sa Ginoo ang pagbantay sa adlaw pagpahulay. Okay? So, padayon, Brad Nob. Pastor, tagot ako. Salamat kayo. Okay, so morning nga context kining Usias 2:11 about ni sa pagtugyan sa Dios sa pagkaulipon sa mga Israelahanon ngadto sa ilang mga kaaway. Bueno, daghang salamat niya na Brad Nob kung aduna pa mo'y mga pangutan na igsuon, ayaw ka mo pagkaulaw, daya lang sa tawag lang. I mean, dili man ni telepon, daghang mga cellphone aning mga tawag. Tawag lang sa mao nga number nga 0916-557-4777. Alang niya ito nga naa sa mga FM nga punto. Okay? So, balik ta sa gitawag na ito o pagpamatuod sa Trinity. So, ato nakaplagan usab nga si Ginoong Hesus sa kamagbubuhat, ang Holy Spirit, ang Amahan. So, kung imo matan-aw sa Mateo Kapitulo 3 ngadto sa 13 ngadto 17 gibautismuhan si Kristo unya adunay tingog gikan sa langit miingon nga mao ni ang akong pinangga nga anak, ako adunay kalipay kaniya, unya nakita dayon ang Holy Spirit nga mikunsad sa dapit ni Ginoong Hesus o sama sa usa ka salampati. So imo makita ang konsepto sa gitawag nato og Trinity mga pinangga, no? No, ako lang gipahimugat ang Holy Spirit kay kadaghan mo nato gipahimugat no sab ang pagmamatuod sa pagkaanak ni Jesus Christ, no. Pero ang sinabtan usab sa Biblia igsuon og ang uban nga mga sinabtan dili magkinabaong uban kay alang nila si Kristo adunay sinugdanan. Si Kristo Dios siya pero gamay nga Dios. Unya nga man dako nga Dios. So nahulog nga duha na ang Dios naay gamay ug naay dako, no? Ingon day uban nga dili buwa man mi nag-ingon nga si Kristo gamay nga Dios. O sige unsa man day dako? Unya nga man siya labing dako. Amo ra gyud istorya ha. Na day labing dako nga Dios ug nasay dako nga Dios. So duha ang Dios naay labing dako ug naay dako. Pero kung imo basahon igsuon ang balaang kasulatan usara ang Dios. Okay? So meaning to say, usa ang Dios na padayag sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu. Okay, di na lang nato dugayon diha ang pagpa-explain usab sa Trinity. Gawas kung adunay mangutana, mo paluap ka mo, mahitungod usab sa nalibgan ni Trinity, andam kita nga hatag og pagtubag niini. Pero sa dili pa, naabtan kita sa atong break, tagaan natong break, balik ta karon tadtod. Ang Philippine Department of Health ay nangangalaga sa iyong pangkalahatang kalusugan. Gayon din ang Health and Home Magazine, hatid sa inyo ng Philippine Publishing House na nakatanggap ng World Quality Award. Ang Health and Home ay nagdudulot sa inyo ng dagdag kaalamang pangkalusugan at mahusay na paraan ng pamumuhay. For orders, contact the following numbers in your area.
Ang 1 Juan 2 versikulo 1 nagaingon, mga hinigugma nagasulat ako ninyo ini aron dili kamo managpakasala. Apan kung doon na may makasala, doon na kita'y manlalaban si Jesucristo ang matarong. Kini nga bersikulo higala daw lisod kaayo tungod kay samara sa nagsulti ka sa isda nga ayaw na paglangoy isda. Ang isda mo langoy gyud na kay naa siya sa dagat. Sama nga kita nga makasala gyud kay kita naa ni ana nga kahimtang. Apan salamat sa Dios dunay kahibulungan nga tubag niini naa siya magatabang kanato. Kini si Pastor Danielo Palomares. Boy daw, may balik kita. O sa di pa kita mo padayon sa pagbasa sa mga text question, atong dawaton usab ang pangutanan ni Glenbert Tilaper sa Taguluan. Okay, go ahead, Brother Glenn. May hapon po, sir. May hapon usab, Glenn. Unsa may atong concern? Naunta ko i-clarify kung wala mangud ko kabalo ron pastor ko. Kinsa daw ko nung nagbunyag kang Jesucristo? Kinsa nagbunyag ni Ginoong Hesus? Ang word nga bunyag, gusto lang nako i-klaro ang mao nga word is bautismo. So kinsa nagbautismo ni Ginoong Hesus atong basahon ang balaang kasulatan. Okay? So dinhi sa balaang kasulatan adunay nahitabo nga diin si John Bautista didto sa tubig sa Jordan. Og niabot si Ginoong Hesus og sa bersikulo 13 naingon og niadtong panahon na si Hesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako maumay kinahanglan nga imong pagabautismuhan og ikaw na hinuon ang miyani kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong og siya mitugot na lang. Og sa nabautismuhan na si Jesus, so kita na to nga ang nagbautismo niya mao si John Bautista. Okay? Follow-up igsoon. Sa sakot sa pastor kanang sa ako rin boss nga pangutana kanang naaba sa Biblia ang pagpangalawat. Naabas Biblia ang? Mabasa ba sa Biblia ang pagpangalawat? Pagpangalawat. Okay. Lahi ang term sa word nga pagpangalawat, iya man na sa context sa gitawag nato og Roman Catholic. Pero ibalik nato sa context sa Biblia. Unsa man ang term nga pagkalawat? Ang term sa Biblia mao ang pagpartake o pagkaon sa simbolo sa gitawag nato. Atong basahon igsoon aron maklaro. Unang Korinto kapitulo 11. Aron atong matagaan og pagtagad. 1 Corinthians chapter 11. Okay? Ang mao nga bersikulo 23, nag-ingon, kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. Og sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og miingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Og sa maong paagi usab tapos sa panihapon ang kupa, okay, ningon dinhi ang kupa gikuha niya nga nag-ingon kini, okay, kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. So kanang word nga gitawag nato og pagkalawat, ang exact term nga gigamit dinhi igsuon mao ang pagtipik-tipik sa tinapay. Okay? Anyway, kung asan agikan ang ustyas, o kung sa mga pamaagi, wako'y labot, yan as Roman Catholic, pero ang gisugutan din ni igsuon, pagpikas-pikas usab sa tinapay. Kung gitawag na og pagkalawat sa Roman Catholic, iyasan na. Okay? Pero mo, nagingon sa walang kasulatan. Okay, padayon igsuon. Kana lang, pastor. Okay, daghang salamat Glenn sa pagpanawag usab sa Hope Channel, no? Nagalaom kami nga magapadayon ikaw sa pagpaminaw nining atong programa. Okay, bueno, na may mga pangutan na question ni gipasukip gyud. Namon tay daghan diri pero sige lang kay gipasukip ba sige request gyud ni pag-ayo siya
Mangutana lang ko if makasala ba ang isa sa ka-isdae apil Japon sa pagsaulog sa Pasko o mag-Christmas party Japon. Okay. Igsoon kung kining word nga makasala ba, dili man si Pastor Bacalay Reyes usa ka Dios aron mingon nga kinisala, kinidili. Dili man pwede limitado raman ang atong pagkakita kay tao raman ta, di man ta pwede moingon nga kinsay maluwas o dili maluwas. Di sad ko pwede moingon kinsay nakasala o kinsay walay sala. So kay ang imong pangutana, makasala ba kita? So kini dapat address sa Dios. Pero aron sa pagsatisfy usab sa imo nga pangutana igsuon, sa Biblia wala tay mabasa nga adunay gitawag nato Pasko. Nga ang word nga Pasko nataw si Kristo ni anang bulana sa December 25. Ang word nga Pasko, kung imo na siya Englisyon sa Bible, mao na ang Passover. O mao na akong gisgutan tong nainangutana ganina, nga mahitabo sa permirong bulan sa ika-14 kaadlaw. Batin kaning word nga Pasko nga ginahuna nato, mao man na ang pagkatao ni Kristo. O ato na magipamatuod sa daghan nga mga episode diri nga ang pagkatao ni Kristo walay usa nga hibalo kung unsang bulana, unsang tuiga, unsang adlaw nga si Kristo na tao. Ang sa tuig, adunay mga gisuggest nga halos tanang theologian nagka-uniform. Okay? Pero mahitungod sa bulan, naglisod ang pagpangita ni ana. Kay mismo magani ang Catholic Encyclopedia, aminado man sila nga lisod na siya matrace. Mga Protestants nga mga history books, lisod matrace. Muna ang ilang gisulti mismo ang sa Seventh-day Adventist. Now, mahitungod sa gitawag na to pagsaulog, nga gitawag og party. Wala may problema anang party. For example, nag-birthday party. Tungod kay dili mga basa ang word nga birthday party sa Bible, nakasala na bata? Wala, sad. Kung may ingon sa lugar nga gitawag og mga selebrasyon kay nakapasar sa board exam, nagparty, nakasala ba kita? Wala, sad tay mabasa niya na. So, what about sa Christmas? Ang Christmas igsuon, naggahuna-huna ang mga tao nga kini nahimo nga usa ka reunion. Si Kristo alang sa Seventh-day Adventist na tao sa among kasing-kasing 24 hours a day, 365 years a year. Pwede sa January, pwede sa February ang among pagpasaulog. Pwede magani kantahon ang nasa church hymnal nga O Holy Night, pwede kantahon sa January, pwede kantahon sa Pebrero, pwede sa Marso. So, bino, ato sa bugtuon ka, Jut, ka na atay caller. Bonnie Bilyones, Xavier Heights, Cagayan. Okay, Brad Bonnie, unsay atong concern? May hapon, Pastor. May hapon usa, Brother Bonnie. Na ako'y kung pasabot, Pastor, aning, paliw ko pasabot aning Hebrewanon 8:13. Okay, Hebreano 8:13, mahitungod sa daan nga pakigsaad. Okay, dagan salamat. Ato masahon kining Hebrehanon 8:13 nga iyang gihangyo usab. Nagingon dinhi. Sa iyang paghisgot ug bag-ong pakigsaad, giisip niya ang nahunang pakigsaad ingon nga kinaraan na o bisan unsay kinaraan na o tigulang na kana hapit na mahanaw. Okay? So, ang imo ipa-explain nimo ni sa ako or naa pa kay first premise nimo sa imong pangutana. Wala, Pastor, ba kay ningon ba nga ang daan daw ko do nga ang Old Testament ko do gibalis na daw, wala na daw. Okay. So, kang word nga pakigsaad gi-refer sa Old Testament. Mao ba na? Tama ba na siya? Okay. Ngani ang atong pagpasabot igsuon. Sa Biblia, ang paghulagway ni Pablo gikan sa Henesis ngadto sa iyang mga libro, gitawag niya tibuok nga kasulatan. Ato nang mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong. Okay, mo na siya. Now, giunsa sad pagtawag ni Jesus Christ about sa Old Testament. Remember, wala pa yung New Testament during sa panahon kang Kristo. Isulatay pa. Di ba? Wala pa magay na converter si Pablo sa panahon ni Jesus Christ, buhay pa siya. Isulatay pa. So, giyon sa man pagtawag ni Christ ang katong mga libro nga mga gisulat sa propeta nga gitawag natog Biblia.
Wala tawag ni Jesus Christ og daan tugon sa diyang natawo na siya. Wala yang gitawag og daan tugon. Kay pangingog daan tugon, meaning to say, walay pulos. Giyon sa pagtawag ni Jesus Christ. Lucas Kapitulo 24, versikulo 27. Og sugod kang Moises og tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan. So gitawag niyang tibuok nga kasulatan ang mga libro sa daang tugon. Okay? Kang Pablo, gitawag yapon, tibuok nga kasulatan, gituga sa Dios ngadto sa tao, may kapusulan sa pagtudlo. Wala mag-ingon si Pablo nga Old Testament o daang pakigsaad. Wala mag-ingon si Jesus Christ o daan pakigsaad. Kabalo ba mo mga pinangga nato nga based on history? Okay? From pagamatay sa katapusan nga nagsulat sa libro nga mao, si John Revelator. Wala gitawag sa 12 ka apostoles nga ang New Testament bag-ong pakigsaad. Balaw ka kanus alang natukod ka ng word nga daang pakigsaad, bag-ong pakigsaad. Si Tertullian na ang nagngalan niya na. Okay? Dili ang mga apostoles nagngalan nga adunay daan pakigsaad nga mao ang Henesis ngadtos Malakay. Ugnay bag-ong pakigsaad nga mao ang Mateo ngadtos Pinadayag. Walay usa ka magsusulat sa Biblia nga nagsulti ni ana. Ang nagdugang niya na mao si Tertullian. Okay? Gidugang ni Tertullian nga gikan sa Henesis ngadtos Malakyas, wa pa man mataw si Kristo niini, so gingan niya nagdaang tugon. Unya ang Mateo ngadtos Pinadayag nganlan og bag-ong tugon. Walay mabasa sa Biblia nga kanang Henesis ngadtos Malakay nganlan og daang tugon. Walay mabasa sa Biblia nga kanang Mateo ngadtos Pinadayag nganlan og bag-ong tugon. Tao na lang ang nagdugang niya na. Okay? Tao na yung nagdugang niya na. Now, ingani, ang pag-address ni tibuok nga kasulatan, na pangutana, unsa man di ay ning gitawag og daan nga pakigsaad o bag-o nga pakigsaad. Kung dili man ni nag-refer sa Henesis ngadto sa Malakay, ang word nga daan pakigsaad, unsa di ay ning daan pakigsaad nga gisgutan sa Biblia? Okay? O kung sa ni bag-ong pakigsaad. Okay? Now, ingani, ang word nga daan pakigsaad na tao na igsuon didto sa panahon ni Moses. Okay? Akong tanawon. Exodus Kapitulo 19, versikulo 5. Okay? Okay. 5. Busa karon kung kamo magapatalingog gayud sa akong tingog, og magabantay kamo sa akong tugon. Kanang word nga tugon, lahi na nga pagkasulti sa word nga pakigsaad. Pero tugon o pakigsaad, parehara na siya. Okay? Nan kamo mamahimo nga akong kagalingon nga bandi gikan sa kinataliwadan sa tanang katawhan kay ang tibok kayuta ako man. Remember, kanus sa gihatag ang 10 Commandments, Exodus 20. Kanus natukod ang pakigsaad kung tugon, Exodus 19. Therefore, ang kining pakigsaad nga gisgutan sa Exodus 19, dili mao ang napulo kasugo sanglit, ang napulo kasugo didto man sa Exodus 20. Okay? Sumpayan tas pagbasa. Ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka ginharian sa sirduti ug usa ka balaan nga sa sirduti ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang pulong nga igapumulong mo sa mga anak sa Israel. Og milugsong si Moses o gitpatawag niya ang mga ansyano sa katawhan o gipahayag niya sa atubangan nila kining tanan nga pulong nga gisugo ni Hoba. Versikulo 8. Bantay na to. Tingnote. Og ang tanan nga katawhan na nagdungan sa pagtubag og miingon, ang tanan nga giingon ni Hoba among pagabuhaton og si Moses nagsugilon sa mga pulong sa katawhan ngadto kang Hoba. So didto natukod ang pakigsaad. Ang word di ay nga pakigsaad igsuon sa English is covenant. Kung imong tan-awon ang kahulugan sa word nga covenant, it is an agreement between two or more persons. Usa ka panagsabot sa duha o sobra ka mga tao. Kadi man ka pwede makigpakigsaad kung ikaw ra usa. Makigsaad nga ni ka, naagid kay kauban. For example, marriage covenant. Makigpakigsaad ka sa imong himuon nimong asawa. So na kay agreement. Now, kaning agreement igsuon, nag-ingon ang Ginoo nga,
tumanon ninyo ang mga sugo o nisugot sila. Okay? Meaning to say, nakighimo silang agreement. Okay. Now, pangutana, kini nga agreement, giunsa man ni pagpalig-on. Okay? Gipalig-on ni nga agreement, pinaagi sa dugo sa mananap. Exodus Kapitulo 24, versikulo 5 ngatos 8. Okay? Ato na sang basahon, ang Exodus 24. Gipalig-on pinaagi sa dugo. O gikuha ni Moses ang katunga sa dugo o gibutang niya kini sa mga dulang o gisablig niya ang katunga sa dugo ibabaw sa laran o gikuha niya ang basahon sa tugon. So meaning to say, kuan gito gisulat gyud ito ang ilang pakigsaad. Gikuha ni Moses ang basahon sa tugon, okay? O gibasa niya sa igdulungog sa katawhan og sila miingon, buhato na mo ang tanan nga butang nga giingon ni Jehova og magmatinumanon kami. So gikot niya word for word ang gisulti sa Exodus 19:5 ngadto 7 ngadto 8 nga ilang tumanon ang gisulti ni Jehova. So gibutang gyud sa record sa basahon sa tugon. Giyon sa pagpaligon, bersikulo 7 dayon. 8. O gikuha ni Moses ang dugo o kinigisablig niya sa ibabaw sa katawhan o miingon, aniya karon ang dugo sa tugon. Oh, so gipalig-on pinagi sa dugo sa mananap. Pero balo ba ka mga igsoon? Ang Israelahanon, pirmi musupak sa kasabutan sa Dios. Muna nga, kaning imong gibasa nini nga, Hebrewanon 8:13. Naa ang pahayag sa Hebrewanon 8:7 usab, aron atong masabtan pagayo. So, nag-ingon ni siya, kung kadtong unang pakigsaad, wala pa'y kulang, wala untay kahigoyunan alang sa ikaduha. Meaning to say, naay kulang. So, kang kinsang kulang, part sa Diyos o part sa tao, iyagid sa tao, kay ang Diyos perfect man. Ang kasuguan ba ang kulang? Dili sad. Kay sa Salmo 19:7, ang kasuguan sa Dios hingpit, nakapabag-o sa kalag. So therefore dili kulang ang sugo sa Dios. So ang kulang nga gisgutan dili ang sugo kundi ang pakigsaad nga gisupak sa mga Israelhanon. Usbon ko sa pagbasa. Kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahiguyunan alang sa ikaduha. Apan kay iya mang silang nakaplagan nga may kakulang. Kinsa ang kulang? Ang Dios? Ang Biblia, ang napulo ka sugo, dili. Silang. Sila ang gi-address diri. Apan kay iya man silang. Meaning to say, mga tao. Dili sugo, dili Biblia ang kulang. Mga tao, ang iyang part sa tao. Okay? Yun siya dili. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang, siya nagaingon, muabutra ang adlaw nga magaingon ang Ginoo. Pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan sa Israel o sa kaliwatan sa Huda. Ang pangutana, asa ni mabasa sa gitawag nato og daan tugon? Okay? Kay musakay na lang ta sa word nga daan tugon aron masabtan nato ang pagpasabot. Asa ni mabasa? Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 ngadto sa 33. Aton tanahon. Sundan ninyo igsoon ang Jeremias. Actually malipay ka sa pagtuon gyud sa balaang kasulatan kung ato kita mahibalo sa pag-ukab-usab nini pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Tanawon na to, 31. Kapitulo 31, versikulo 31 ngadto sa 33. Basahon ako. Ing siya, aniya karon ang adlaw moabot na, nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang amahan ug sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot sa paggula kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Mauto ang akong gibasa sa Exodus 19. Okay? Nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang badan nagaingon si Jehova. So, katong mo tundaan tugon. Pero nag-ingon ang Diyos, magahimo ako og bag-ong tugon. Asa niya himon? Sa Hintel? Sa Israelites, gyapon. Ang uban mingon, ang bagdaan tugon, iyan na Saudiyo. Bag-ong tugon, is Christian. Uy, unsa gingon sa Biblia? Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang amahan. Sa adlaw nga igaga ko sila sa kamot. 33. Apan kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa Israel gyapon ang gilisan lang ang bag-ong tugon. Okay? Na ang pangutana, ang bag-ong tugon mao ba na ang
napulo ka sugo ug andaan tugon mo una unsa ba atong basahon. Uban ko sa balay sa Israel, sa tapos ni adtong mga adlaw, nagaingon si Yuba, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin o diha sa ilang kasing-kasing. Uy! Sa bag-ong tugon, dito nagisulat sa kasing-kasing. Ang uban, mingon, ang bag-ong tugon kuno, wala na ang napulo kasugo. Wala, oy! Wala magingon ang bersikulo nga magbuhat kog bag-ong tugon nga mao ang bag-ong sugo. Wala. Ang gingon niya, magbuhat kog bag-ong tugon nga ang sugo ibutang sa kasing-kasing. Kay kaniadto gibutang sa bato, karon gibutang sa papan sa kasing-kasing sa tao. Okay? Now, dinha nga pa-covenant, ang Dios na amutuman. Okay? Kanang gingon niya, pagabuhaton ko. Wala man yun nga, pagbuhaton mo. Okay? Na atong basahon, sumpay. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin o diya sa ilang kasing-kasing kini. Isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Napangutana, sa bag-ong tugon, unsa may giligon. Kay katundaan tugo, gilag-on man sa mananap, dugo sa mananap. Kini, gilig-on sa dugo ni Kristo. Okay? Atong basahon, ang Hebrewanon, Nyoibi. Okay. Newbie, 13, 14, mantingali ni. Okay, atong tanawon. Okay, 14 sugod. Unsa kalabaw pagayod ni ini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagis sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa patayng binuhatan aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaad aron nga gipanawag makadawat sa gisaad nga panulundon dayon sanglit mahitabo man ang usa ka kamatayon nga magatubos kanila gikan sa kalapasan nga nahimo ilalom sa naunang pakigsaad. Namatay si Kristo, ang iyang dugo mauna ni ang bulig-on sa gitawag natong bag-ong pakigsaad. Unsay bag-ong pakigsaad? Nga ang kasuguan ibutang sa kasing-kasing. Okay? Unya ang Dios muoy mutawag giya sa atong kinabuhi. Mo na ningon si Pablo, not I, but Christ. So kung imong basahon ng Hebrewanon 8, huruton nimo, walay kalabutan ang napulo kasugo sa daang tugon, walay kalabutan ang hinisis ngadto sa Malakyas sa daang tugon. Okay? So, di lang sa kay nakutas yung pag-explain ini, kay natas-taas na raba, di man sad pwede nga ato tong labyan ang mga bersikulo. I hope nga imo nakuha igsoon. Na ba kay follow-up igsoon? Brother Bonnie, na kay follow-up? So, nawala si Brother Bonnie. At least, mas mahiguntan, naka-unli mo para makuhaan gyapon. O napakay nalibgan, tawag lagbalik Brother Bonnie, no? So kining Hebrewanon 8:13 nga kining gitawag og nagkatiguang katong ilang pakigsaad. Matingala ko sa ubang mga theologian. Unsa ba kay definition nila sa word nga pakigsaad? Kanang word nga bereth. Ang ilang hinubad anang pakigsaad sugo. By definition landaan, lahi na. Unsa may sugo? Unsa definition sa sugo or law? Unsa definition sa word nga covenant? Niya moingon nga ang covenant kuno mao ang sugo. By definition landaan wala na. Dili na makalusot. Mo magani matingala ko sa umong theologian nganong ihulog man nila nga nimo ni napulo ka sugo. Ang uban ihulog nila nga mauni ang Old Testament. Boy no natay caller atong dawaton. Victor Gallego. Gabi, Pastor. Ay, may gabi sa Brother Victor. Oh, akong pangutana, Pastor. Naglibo ko ani Pastor. Namugod sa San Mateo 1:16 nga si Jacob amahan niya si. Okay, niya sa Lucas 3 Kaya dayon. sa sa Lucas 3:23. Nga si Eli. Amahan niya si. Okay. So, ang pangutana ni Pastor, asa nagtugal na yung duha? Okay, dagan salamat. Tinuod ani nang amahan. Dagan salamat niya na imong pangutana. Tinuod ka na, kanang gingon nimo sa Mateo 1:16, nagisgot dia sa pikas nga ang amahan mao si Jacob, ang dito sa pikas mao si Hili, no? Ang pangutana nganong wala ni siya nagkausa. Wala ni siya naka-violate igsoon sa gitawag nato og the law of non-contradiction. Kaning gitawag og kaning magkabangga. Wala ni siya magkabangga igsoon. Nga naman tungod kay
kini manggong New Testament, dili pareha sa atong pinalungan karon igsuon nga ato nang yung gitagod-tagod pag-ayo na gitawag natog son-in-law. Wala kay mabasa sa Biblia nga gitawag natog son-in-law. Okay? Kung ang tawag na igsoon, son gyapon. Kung pananglitan, ang papa ni Maria, moingon nga ang nabana ni Maria, iyang anak. Ang term anak gyapon. Sa pikas sa igsuon, kung tinuod magyud sa niya nga anak gyapon, so walay word nga gitawag natog son-in-law. Ang kinanay sa Lucas igsuon, ang gisgutan diya ang linya sa laray ni gitawag nato og Maria. Ang sa pikas katong linya sa laray ni Maria sa tinuod nga amahan. So wala siya nagkakumpleto, ang usa nagisgot og son, ang isa nagisgot dito sa son-in-law, pero ang term lang gigamit sa Lucas 3:23, son lang, dili son-in-law. Kay wa may word sa Greek sa pagkasulat dinhi sa word nga son-in-law. Tanawag gud, sige kag basa dinhi sa Biblia sa New Testament. Nakakaplang kabag son-in-law, gawas ang mga bag-o nga mga translation. Pero kung imong dagan ka dito sa Greek, niya balik na ihubad sa English or Cebuan, wala kay makita nga son-in-law. So ang gisgutan dito sa Lucas 3:23, ang explanation ana sa mga Bible commentary, ang gisgutan diya ang son-in-law. So siyempre malahi ang iyang amahan dito nga mao si Hilay. Pero dito sa Mateo 1, ang gisgutan diha mao gyud ang gitawag nato nga real gyud nga amahan usab. Okay? So at least nakuha nimo na igsoon ka punto. Tingali ni mo na makaukaw pero timan ilang ang akong gipangsulti nya balik-balik ka sa pagbasa o nya balik-balik ka ang akong tubag. Kay mismo gani ako sa permiro niya nigsoon naglibog kay ko pagbasa na ako sa Bible commentary kung giunsa ni pag-explain. Pero hanto na dugay, ako ra sa siyang gitawag og nakuha niya ng mga puntuha. Okay? So, igsoon, gamay lagi kay panahon atong na bilin, 2 minutos, gusto pa unta na ako na i-explain pag-ayo, kay nasa explanation ang Catholic, duha mo na siya ka-approach, ang yes Catholic nga approach usab o ang sa pikas. Anyway, di na ko masaysay tanan karon kay 2 minutos na nabilin. Salamat sa inyong pagpanawag, salamat usab sa inyong pagpartisipar sa pagpanawag diri. Ako nga gihangyo usab nga kamo sa kanunayon magasuporta sa atong programa ug ang Ginoo gipangga kita, gimahal kita, usa kita diha sa tubangan sa Dios. Bueno dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan lamang sa atong station manager Sir Janster Kalibud o gusab sa atong communication director Pastor Hisbon Buscato, kinilaman si Pastor Chris Bacalares mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran moray angay nga mabuhi. God bless. Magampo ta. Salamat o Diyos sa imong pag-uban, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. Dako ang mong kalipay sa pagkig-uban kanimo nga ikaw naghatag kanamo o nagtudlo sa mga butang nga angay namo makatunan. Ipadala imong balang espiritu nga magiya sa matag usa kanamo uban sa tibok nga pamilya, ilayo kami sa disgrasya, balatian ug uban pang mga butang nga gisitar sa yawa sa unahan. Kundili amo ning gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Ang 1 Juan 2 versikulo 1 nagaingon, mga hinigugma nagasulat ako ninyo ini aron dili kamo managpakasala. Apan kung duna may makasala, duna kitay manlalaban si Jesucristo ang matarong. Kini nga bersikulo higala daw lisod kaayo tungod kay samara sa nagsulti ka sa isda nga ayaw na paglangoy isda. Ang isda mo langoy gina kay naa siya sa dagat. Sama nga kita nga makasala gyud kay kita naa ni ana nga kahimtang.
Apan salamat sa Dios, dunay kahibulungan nga tubag niini, naa siya magatabang kanato. Kini si Pastor Danielo Palomares.